katuran. Aging panapos mga kaigsuunan, akong i-explain ninyo ang the dogma of hypostatic union. Adna mo sa inyong pangutana, kay humanani, pwede ko ninyong batikoson humanani. Atong isgutan ganina nga, maunay persona ni Jesucristo. Kani, diba ninyo, kani persona. Ang persona, Diyos, God. Unya, sa wapas siya magpakatao, mauni ang iyahang divine properties. Mauni siya, katong gisgutan na ito ganina. Mauni yung gihuptan. Diya, ang kaning tuwan, ang kaning divine nature niya, kaning blue, kaning sa triangle, divine nature wala siya. Synonyms, parihara siya kung tawgon og deity, divinity o Godhead. Mauni Godhead nila. Kaning Godhead sa person, mauni nature. Kani, mauni siya. O ya, kani siya, mauni siya ang second divine person. Sa matag buhat aning divine, second divine person, mauni siya ang doer. Nature is the source of actions of the person. Ang kinain ko, no, maupuno na siya'y dubukan sa atong mga buhat. Panaglitan ako, giuhaw ko. Ako may person, ako may giuhaw. Pero naamag ko'y nature sa pagkauhawon. Kinsa may giuhaw? Ang person o ang nature? Ang person. Ang nature, abstract reality lang na siya na attribute sa usa ka person, usa ka tao dako. Si Kristo usab kay nagpakatao man siya, kani raw to ang iyahang attributes, divine attributes. Nagpakatao man siya. So na siya human attributes o human properties. Kani po synonym sa human nature, muna gitawa og humanity, as man, or man. Mauna siya. So, duha na ang iyang properties. Duha na ang iyang nature. Divine and human. Karon, napay gitawag og communicatio idiomatum sa Latin. Sa English pa, communication of idioms. Kung sa man yung communication of idioms, siguro, lisod sabton ang maong pulong, pero atong ipahayag na binisaya ang masabtan o unsa ning communication of idioms. Ang communication of idioms is an attribution or principle of predication. Principle na aning libro ha, The Catechesis of Granday Doctrine. Panalitan, Mateo 12:22. Si Jesucristo miayo sa buta. Kinsa may miayo sa buta? Aning tulo. Ang person, gay mao man siya doer. Bumo ni siya bibuhat. Siya yung tong persona na miayo. Nganong makaayo man siya? Tungod kay daan siya divine nature, Diyos nung kinaiya na pwede mo himo og milagro. Sa pag-ingon nimo kasi si Jesucristo 12:22 miayo sa buta. Ari ba kamo tumbok sa human properties? Dili kay ang human niya dili ka maumoayo. Walay attribution sa pagkamuayo. Ari jud ka diri mo budol. Panaglitan, si Jesucristo giuhaw. Kanigid siya maoy giuhaw. Pero asa man nga nature nimo ipatunog? Ari ba sa divine o hawon mo ni siya diri? Dili. Ari diri sa iyang tawhanon nga kinaiya. Pero kani siyang duha, wala ni magkasagol o wala magkasabog. Maunay nahitabo. Hypo, maunay gitawag og hypostatic union. Karon, si Jesucristo bilakas tubig. Kinsay bilakas tubig? Ang person. Pero, sa asa man mo siya isagod?
Aris divine nature of human nature. Divine nature kaya ang tao dili makapalakaw sa tubig. Ang divine, tanan nga milagro adto na isagod sa divine nature. Tanan nga mga tawhanon gipagandak, giuhaw, gigutom, sandis, namatay si Jesucristo. Sa kamatayan ni Jesucristo, asa na nimo inuso? Ari ba dire? Hindi man mamatay siya dire. Ari siya babatay sa iyang human properties. Pero kinsay namatay? Di ara ang namatay. Kay bao ni ang doer. Bao ni ang source sa action. So kung nakahibaw na ka, pananglitan si Jesucristo nag-antos, ang persona nag-antos diha sa iyahang tawhanon nga kinaiya. Si Jesucristo nagmilagro. Si Jesucristo nagmilagro sa iyahang Diyos nun nga kinaiya. Kani, bugat niya isyo. Si Jesucristo na ikaduhang persona namatay literally. Lahi ang literal literally ha. Namatay siya literally diha sa dire kay dire ang source of action sa iyang death. Karon sa iyang pagkamatay kay nabanhawan. Sa iyang pagkabanhaw, gibanhaw ba siya sa Amahan? Wa. Gibanhaw ba siya sa Holy Spirit? Wa. Siya mismo dunay kapasidad sa pagbanhaw sa iyang kagalingon. Sa pagbanhaw niya, asa man nimo ipatunog sa iyang pagbanhaw? Asa man nga kinaiya o nature? Ari, dili pwede makapabanhaw ang human nature niya. Kundi divine nature na po. Busa mga kaigsuunan, kung nakaila na mo, ug asa ipatunog ang matag lihok o bayhon ni Jesus, bayhon ba ni katawhanon, bayhon ba ni Diyos nun? Kung nakahibaw ka na, nakasabot na ka sa communicatio idiomatum. Nakasabot na ka sa principle of predication. O nakasabot na ka sa communication of idioms. Kunya, si Jesucristo, gisimba ingon nga Dios, o si Jesucristo usab ingon nga tao miampo sa Amahan. Baoda ang dogma of hypostatic union. Page 66 sa Catechism of the Council of Trent, the strictest truth that God died. God gave His gutan. So, musupak malali ang uban na mabatay magudang Diyos, brad. Nililagi siya mabatay, pinaagi ani. Ugwa pa siya magpakatao, di siya mabatay. Nagpakatao siya, di nagpakamatay siya. Simple na lang logic. So, maigon kita nga ang Diyos nabatay. Unsahon pagsabot nato, figurative ra ba? O pananawon ra ba? Dili, nabatay siya, literally yun. Kay nabatay man nga literally, but pasabot, ang dugo nasaksihan, na nag-adto siya, diagas ang dugo, gidughan, nabatay gid siya o gilubog. Literally. O niya ba, isuran, di hanto dito na akong tiba. Daghang salamat.